Atik na po. Dili manggod. Oops, salam na Brad. Yawas bataa. Uy, tut, unsa man na? Lingkod. Ha? Nga naman dong? Ay, ayaw diskarte ako mama, kasi makatilaw yun ka. Dagaan ang mga dalaga ni Agi Diyo. Ano gini bata ah? Asa na padugay ni paingon ba? Top? Asa man ka paingon ni bata ah? Nag-ugtas, nagjukog maayo ani mga bata ba? Balang ate, oh. Narang bata ay. Kani di mong gusto ha? Top? Uli. Ganina radyo kong pinangita ni mo ha? Patay na si mama. Mudagan ka? Na. Nindagan ang bata. Uli, lagi dari pa. Uli. Agoy, wala. Bunalan na. Bantay mo uli pa kang bata ka? Wawa. Hala, wala ka apas. Bantay di kang bata ka. Pag-bulbul, di kang bata ka. Relax lang ba? Ano man dyan ang bata? Adili, bulahagon ka ng bata. Relax. Okay. Ako may nang bunalan. Sorry. Bunalik ka itong bata, bunalik. Sorry na gani, sorry. Sorry. Sa man ka ako man mong bunalan, hinuon. Katong bata mo'y bunali gani. Pero, miss, by the way, saan itong bata? Ako. Sato pa. Dua day kakabok anak, miss? Oo, daghan man na sila. Kalawgaw. Unya, usa to sila papa og katong bata nga gidala nimo to sang adlaw. Andam ko nga mahimo nimong papa. Andam ko mga asawa sa imong mama. Bahala nag single mom na. Okay ra ba? Okay ra? Miss, lingaw man imong bata, miss. Di man mo sugot, miss? Fresh ramang good ka. Hinay-hinay lang ba? Dili, lahi man to sila papa. Kalawgaw. Sure dira, miss. Kugihana ba day mo, miss? Medyo hinay-hinay ragod. Nga, uy. Wa ko katuo, miss ba, pero bisan pa man og na inana na. Gihapon na putol niya akong gibati nga gugma sa imuha ba. Diskarte yan si mama, oh. Dili di may mo ba? Atik na po. Dili manggod. Oops, salam na Brad. Yawas bataa. Uy, tut, unsa man na? Lingkod. Ha? Nga naman dong? Ay, ayaw diskarte ako mama, kasi makatilaw yun ka. Kalawgaw. Si Hidong, dili bitaw ko dong. Parang, ato na ko. Tut, na unsa man to, tut? Ay, wala ragod. Brad, balik din Brad. Na unsa man ning bata ah? Brad, alis sagod Brad. Nga naman dong? Okay, mangod. Lalaki, babae. Kuan dong ka ng babae. Ay, bailo naman ka Brad. Ha? Bailo? Oo, ako na to yung mangod. Imo na to ako manghud? O, tapos, imo na ko mama. Dili ko dong, oy. Buangan yung bata, Bata pa gani. Pusog na kayo mo tirada. Siguro, liwat po guro na sa iyahang mama.